Karon atong hisgutan ang death o kamatayon. Ang kamatayon mao ang panagbuwag sa lawas o kalag. Sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 997, mihatag og kahulugan nga ang death di ay is the separation of body and soul. Gisuwat dito sa CCC, in death, the separation of the soul from the body. Ug mao gihapon ang giingon sa The Catechism of the Council of Trent, page 55. Man dies when the soul is separated from the body. Ay matnunan nga ang kamatayon referido lang di ay sa kalag og lawas nga magkabuwag. Ang tao sanglit may lawas og kalag ug pag-abot sa saktong takna magkabuwag ni kana mao nay gitawag og kamatayon. Huban sa kamatayon, ang kalag magpabiling may salabutan ug ang lawas matunas ug mobalik sa abog. Dili ka makaingon nga ang namatay ang lawas ra sa rason nga nagpabiling buhi ang kalag. Sayop na. Nga naman, kay ang pagkaluka mismo sa kalag gikan sa lawas mauman mismo ang gitawag og kamatayon. Human sa death, ang lawas makasinati og pagkadugta. Og ang kalag makasinati sa paghukom o magpabiling buhi nga nakaambit sa kaluwasan o di makasinilutan. Ang maayo gawi, kaluwasan. Ang dautan, silutan. Sa ato pa di ay, ang kalag o espiritu nga walay lawas, dili mamatay. Apan ang kalag o espiritu nga dunay lawas, kana sila, dunay kamatayon. Nya kamatayon na siya nga literal nga kamatayon yun. Dili lang ingon nga kamatayon pero wa di ay, kamatayon pero duwa ra di ay, kamatayon nga figurative ra di ay, dili yun. Literal yung mamatay ba? Arita sa very sensitive nga issue. Ang human nature o divine nature ni Hesukristo dili man sa pagkatinuod magkabulag. Apan kung pananglit makahuna-huna ka nga magkabuwag ni, death ba ang tawag ni ana? Dili. Nga naman, kay ang meaning of death is the separation of body and soul man. Dili man separation sa divine nature o human nature. Pananglitan lang gihapon, mabuwag ang second divine person sa human nature o sa divine nature. Death may tawag ana? No. Dili gyud. Kay base sa kahulugan, ang meaning of death is mao ang pagkabulag sa lawas o kalag. Dinhi di ay sa God died issue. Kung mogamit na ang simbahan og termino nga death, dili ka pwede magbaton bisan gamay kaayong huna-huna nga nabuwag ang second divine person sa lawas o kalag or nabuwag ang divine nature sa human nature or nabuwag ang second divine person sa divine nature. Kay ang death eksklusibo lang nga kahulugan alang sa panagbuwag sa lawas o sa kalag. Mamatay ang tao kay naa may lawas o kalag ang tao. Nga sa katakna niya na magkabuwag. Ang tulo ka mga persona nga Dios naay kalag apan walay lawas. Busa dili mamatay. Kanunay buhi. Apan matmunig maayo kay ang ikaduhang Dios ng persona nagpakatao misulob og lawas, mikuha og lahi nga nature ang human nature. Nga ang iyang lawas ato, lawas og dugo og bukog nga gikan ni Santa Maria. Unya, ang iyang kalag nga Dios nun. Ang ikaduhang Dios ng persona, dunanay duha ka kinaiya. Ug mao ka na ang pagka-Dios ug pagkatao. Daan na mabasa sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1, ngadto sa 4, 14.
Ang ikaduhang Dios ng persona doon na nailawas og kalag. Karon, kaya ang ikaduhang Dios ng persona nagbato naman og lawas og kalag. Unya moabot man ang takna nga magkabuwag kini. Separation man. Maabot ang time nga masiparit ni. Unya di sa man separate dito sa cross. Sama nga ang human person kung magkabulag ang lawas o kalag mamatay, ang divine person usab, ang second divine person nga may lawas na o kalag, masiparit man, so mamatay usab. Og sa alas 3 sa hapon, adlaw Biyernes kadto sa tuig 33 AD, nagbitay sa cross pinaagi sa tayaong mga lansang. Bibulag ang kalag sa lawas sa ikaduhang Diyos ng persona o second divine person. Pagkabuwag pa sa lawas o kalag sa second divine person, ug mao kada nga makaingon kita na batay ang Dios. Dili man to human person o tao ang namatay. Divine person o Dios man to. Ug busa makaingon kita ang Dios namatay. God died. Para sa uban nga moingon no, nga dili ta mo gamit sa termino nga God ya nasunan dayon og died kay maapil ang Santissima Trinidad. Ayaw. Sayop ka na. Sa paggamit sa pulong diha, wa na magpasabot sa divine nature. Kay og mugamit ang God unya divine nature ang referido niya. Maapil gud ang tulo ka persona. Ang tibuok Santissima Trinidad maapil. Pero pag ingon tag God died, ang pulong God died referido man na sa God was born. Dios nga nagpakatao. Di man kami ingon og God died sa Dios nga wa nagpakatao. Ang God nagpasabot kana sa divine person. Kay dili man pwede nga ang death mahimong i-predicate sa nature. Ang death kanunay gyud na i-predicate sa person. Parang litgod sa kamatayon sa tao. Sa pag-ingon nato nga namatay ang tao, wa man gud nato i-predicate ang death sa human nature. Kay og i-predicate nato sa human nature, matay ta og mamatay ang human nature, patay ta ng tao nga mga persona. Kay ang tanang persona naggunit man sa nature. Pero mamatay ang persona lang, ang human nature nagpabilin gyud na. Nga naman kita ka nga buhi tanan uban nga naghupot og human nature. Death is personal. Og makakita ta nagbuyon nga patayng tao. Di man ta maingon nga hala na human nature na matay di. Ang kamatayon kanang patayng lawas nga imong nakita, human persona ang namatay. Tuwa ta magpredicate sa human person kon tao. Kung sa God died, mo predicate ka adto sa divine nature, maapil jud ang Father ug Holy Spirit nga person, pero wrong po na nga siya nga termino. Kay unsa man ning nature? Nature is an abstract reality. Ang person mao ang concrete reality. Mao na akong balikon, kung sa God died, mo predicate gani ka adto sa divine nature, maapil jud ang Father ug ang Holy Spirit nga persona. O kung sa man died, mo predicate ka sa human nature, maapil po tanan o kamatay. Kay pareha man tag nature tanan. Pero sayop kung maghuna-huna ka sa God died, nga ang pulong God ipatumong sa divine nature. Nga naman, dili man ang divine nature maoy naghupot sa body and soul nga maoy magseparate diha sa kamatayon. Bisag asa sa divine nature o human nature, dili ka pwede mo predicate og kamatayon or death. The term divine nature died or human nature died are both wrong. Ang pulong namatay ang tawhanong kinaiya o human nature died is wrong. Unsa may sakto? Divine person died. Human person died. Ang human person died. Ang human person, maoy namatay. Or man died. Maoy saktong termino nga, ikapadapat natong mga yanong tao. But in the case of Jesus Christ, since He is not a human person,
beyond any doubt, the term second divine person died, or God died remains to be valid. In the next video, we will confer about nature.